Oy, baak, puro information. Awan unay tibayat ti danom. Kadwan dari day ikat kalsada. Puno yun. Puri akong pasahero na kastoy. Tsamba ah. At least nakita ka amin nga ubot mo. Nagdakkel piti bahat tubo mo. Nagdakkel di bahat ubot ni Betreng. Niya mo timbak. Tatay tapay alas 5 dito yung malamalalatan. Sungarod, katurturo ka pa yun. Saan mo lang musta dito? Hindi ka to eh. Hindi na nga paggustuhan ta. Dito ko man eh. Kaso adalom jay. Gijay, mga dati huli gijay. Sabahan Andres, nawanti mahalak ito, yawanti may pasida ka gidi tarakin ko jay. Ay, sika lang. Kung siya ka, munta naman kinibagot ko. Pengaroon nga damalak, pang sagpaw na ko ma. O mo ito na may isa. Andres, nangatano pa talaga gumatang ipalingkain. Say sayang tala oras dito. Patam naman ba si Tang mamawin ko damalata na eh. Namamalata, ugkuta lang mamin natin nga balangag eh. Yadubo lang na eh. Sa bagay, nga balinmit kid di ata. Nay, medyo kung kunutin na nay, baka datan. Matatayong ka eh. Kahit tan Andres, matukan ako. Si kagawis-awis na ta, gawis ka nga gawin. Ikaw mamalatan eh. Kaguray ta ah. Kita mo na eh, ata na eh, Ngay, tinag. Nasuktaw. Nabunga na na di lamais. Naikadingipon na na eh. Nagsayang ay, nakala ka mamaysan. Tama mo nga ron, baka Yapa mo to eh. Kasi ni puro bulama Hindi din. nakagawan na, agawan na mo. Yatayo mo pa si tapan mo ah. Kita nga rin na pa, turuan na. Napano yun? Gula-gulagol na eh. Awan. Umoy. Ditakan, muna ako. Sulit mo. Kawis-awis nga gliw tapos muna magawin, muna kalatan. Tuyak pay lang. Tarikat ti mountain. Talagang awan na alak ah. Mahalasak sa tatangal daw ah. Uy, Andres, agad kan. Dati buhayat ta. Oy, baak, puro information. Awan unay ti bayat ti danom. Kadwan dari day ikat kalsada. Kisi sabanan baka dabuhay pa isot to. Try na! Nyamot to. Umpiti pasahero. Oh, so refreshing. Puno yun. Puri akong pasahero na kastoy. Tsamba ah. Sino nga tatay babae nga toy? Miss Bo lang katutuyaw. Ay, success! Hoy, Palanet! Apaya nakakomment ta. Nagsirap kaya. Nakita mo? Hindi nakita ko mo. Nagkastakak mo na eh. Hindi nakita mo't laang. Hindi ah. Kasi lang mo. Kasi lang kami ni Jika. Kano ka peso mampay? Nabayagan. Baglakit din ta, basit lang eh. Madim nakita yung balat ti ubit ko. May tabalat tubot mo ah. Kaslato sinaw. Ampay, papanam gayam. Awan, nagpagnapagnak lang. Maborborang nga kami di balay.
No, kahit mo, hindi ka pala balay ta, madi ka maboring. Anak kwanta di balayo. Bahay-bahayan ta. Sikati inang, sakti tatang. Mayat sa ata. Basta ayaman mi, di ubing kami. Ana, kahit mo nga raod. Huwag si sabam naklakayan kan. Apay ubeng. Malay ko nga ino kayat mo, di agubing-ubing tapay lang. Nagadot ya mom. Nanibakat nagawes, sumurutak na dagos. Akidim ka ah, imagine umsak di baak. Kurag kudumak na maangot kay kinapalanit mo. Awan mo't lang. Aputan mata agung mo, ta madina maangot. Nagadot ya mom mangkal palanit. Nakitam lang nga doon kahit mo pa'y maramanan. Para kay bakla nga toy. Nagswerte tanim ba nga baakoy? Nakasangar titsura na, kaya dalat ta. Na may mayat ay nasangar kay sagat palanit. Baka suya. Ipapilit mo tabagbayim ka, madina ka magkayat. Uray si kamot, papilit mo tabagbagim, madi kamot kayat. Madila kayat di maday. At least nakita ka amin nga ubot mo. Magdakkel pita bahat tubo mo. Nagdakkel di bahat ubot imit treng. Nagdakkel ti bahat ubot imit treng. Salong ganisa. Pisti sa banan, nakita na iduldulin kon. Naunaan na ni Bakbaka kita.